Ipatuman na sa LTFRB Region 11 ang taas singil sa pamiliti sa mga PUJ ug taxi sa Davao Region. Atong sayro ng detalya niini sa live report ni Kent Abrigana. Kent? Sara, nakatakda ng ipatuman sa LTFRB-11 ang piso nga dugang sa pamasahe sa mga PUJ sa Davao Region, sugod karong Lunes. Sa Lunes na ipatuman ang bagong taripa sa plitihan alang sa mga public utility jeepney sa Davao Region. Kini ang gikumpirma sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board 11 human ilang nadawat ang memorandum kalabot sa taas singil sa plitihan gikan sa Central Office. Kasamtangang anaa sa 11 pesos ang singil sa mga traditional public utility jeepney. Apan pag-abot sa October 3, mamahimo ng 12 pesos ang base fare tungod sa piso nga increase. Doon na say piso nga usbaw sa base fare sa mga modern PUJ. Busa gikan 13 pesos, mahimo ng 14 pesos ang minimum fare. Samtang, doon na say 5 pesos nga pagsaka sa flag down rate sa mga taxi sugod sa Lunes sab. Nga gikan 40 pesos ngadto na sa 45 pesos. So for the basis of the board in rendering the fare increase of taxis, the same with the other denominations. Number one, the fuel price increase. They are also mindful with the present economic situation. Sumala sa LTFRB-11, dunay pagkunod sa ihap sa mga PUJ sa Davao Region nga nasa kapin 300 ka units. Sa karon na dunay 6,515 ka units sa PUJ sa rehiyon. Apan dili matud pa kini rason aron mag-overcharge ang mga driver. Matod sa LTFRB, posible nga masilutan ang mismong operator kung mapamatuod nga nagasupak ang mga driver niini. The operator may be charged with first overcharging or undercharging of fare. For the first offense, a fine of 5,000 pesos. For the second offense, a fine of 10,000 pesos and impounding of unit for 30 days. And for the third and subsequent offense, a fine of 15 pesos and cancellation of the CPC where the unit is authorized. Doon na say pahimangno ang LTFRB alang sa mga pasahero. Unta kating mga mo complain, mo ni gisulti ni Attorney Benz kaniya, unta barugan po nila ilang complain para mo pursue ang kaso. Sara, kung doon na may panibagong price increase sa presyo sa petrolyo, mudawat gihapon ang LTFRB og mga petisyon sa fare o sa fare increase alang sa mga transport groups. Sara. Okay, dagang salamat Kent Abrigana.